Ila sini. Kung sa maingon niya, Dako, gamay ko ng bingka ni Jenny. nilay dako sa doy. Karon, drama ang katawanan, drama nga naguluhan, anino sa irumbuang. Atong sugdan atong drama comedy, aritas balay sa dato. Ang atubangan bugnaw ang luyo init. Nindating siyuha kay libre pa init sa luyo. Katong nagplanong panagkot, ugma na lang mo. Napay gamay ranig budget, gisilutan pa gyud. Unya na panagkot kay pagod na mong buko-buko. Og karon, aliya ang atuang leading lady nga mo pay pagsulob sa short. Kaloy ni bayana. Nga nabitaw ng warta. Antos day gigatas imong bata day. So na oy. So day. Ato pagpagal, ibaling ito ang bayot og lawas. Pero laki og naong. Konrad, pakpak mga kaigsoon. Asam tos Ma'am Jenny, nindot ni mong salita mo. Dali-dali, tag-ilis. Sir, mangutan na tako ba? Kita ka sa kumbana? Katong nang dispatcher kanina. Gimingaw ko niya kay ganahan ko kay kusugin mo, George. Boboy na Santos na. Hala, sorry. Hindi tao, gimingaw ko sa kumbana, my loves. Unya na kay wa pa maurot akong kandila luyo. Alay, my loves, kay init kayo. I-shot. Kinsay may love nimo? Shoot. Alay, good shoot. Kinsay gitawag nimo? I-shoot. Uy, isyo tawag ka. Patay. Kahilas mo magtawag-tawag na ko. How dare you? Ay pakawaw My galis love. Ay kung tawag-tawag may love, utang na buot. Tabawis ako kay dili ko kabaw magpaupo. Ako'y ubos. Ignorante kang dako. Pati inatay. Bubuka sa gano'n, sinigamay. Di man kabogo. Danghag, danghag. Kusar mo na, bogo o danghag. What is your toy? Kasi toy. O si tuyo? My loves. Ilom da paliyog lang may ay naku tawag may lam mauwaw ta oy. Bitaw kabaw mong ko ano. Dili ta bagay may. Sabi ta. Tanawa ko ning magdayon ta. Eh nga naman. Loy kaya tong anak. Nga lagi. Mura dyo, krimilato. Uy! Ay, so pangatawa, isultian ta mo ha, ang tinuod nga relasyon, dili man na mag-matter sa physical appearance. Magunsa man ang appearance ug dili mo okay ang parents. Lang! O dili man tayo mo okay mong parents, wala tayo ko mo gi-fight nila. Gipahit ta mga pero pildi ko. Nakoy kasado ang luyo. Di mo ko nila mga hantat. Pero, you know what, May? I feel in love with you. Ay, kapila-pila. Yataka mo na yapin mo. Pero, sa kadugayon na itong relation, May. Grabe sa pasakit imong gibuhat ako, eh. Sa una, Di, ugma. Sa una. nga no day may love, di ko ni mo tagaan chance na imo pa sa iluor.
Unsaon ta ka pagpasaylom, May? Nga di ay. Nganong gipasagdan mo tanang pinangga na ko, May? Tanawang bata, ingnan ta kaliguan na kanina, wala yung kaligo. Buwan nga ka. Ay, nagkabulingit ng namin. Ang damay pa yung bata, Joan. I never love you anymore. How dare you? My loves. Huh? Karon pa ko nakabantay ba? Nga. Nga, sama kagwapo nimo kay mao ni mamili. Ay, mamili kay bati po na. Mamili po bati. Akong anak di mahagwa. Anya, didi ka ganahan ako nga. Ikaw ba gipitik sa akong dughan. Aboy, ginoo ko. Lo, karon pa ka naingon ako, aname. Nga di ay. Kay nomdom ka nang uyab ako di mo sa una. Sa una, Adi, ugma. Nanuroy tag imol. Inka mananaw tag sini. sinihan. Adili carbon. Kakapoy binibayhan na oy. Usa ko kasi mana dito wa ka mo tunga. Sorry na good my loves, gikalibanga ako. Grabe ang taiha ha. Naman. Didi ko nimo tagaan chance. Pero ubay-ubay na sa mo na ko may oy. Saman. Tanawa to nanuroy tag ayala. Sa Ayala, Di tabuan. Yatay binibayhan na oy. Naingon ka guniti akong pitaka na abi na mong nidawat tagas kong pagkatao. akong wallet. Adili imong bag. Nikalit ang singgit is not sir. Kulata ko. Sorry na good my loves, dili na to nako usbon kay naka-realize ko nga. I love you, Isyo. Nilom niya. Ayaw ko, Nakailala lagakaran. ay lang pang luwa. Dinaluwa. Totoo. Huwag ka nga buyag-buyag. Suma, nangaw tagalualo. Grabe mo gibuhat ako. Halo-halo. Dili bilignit. Lingo ka usapan na kay Ice na. Unsa dito my loves? Bildo mo ko to. Ba na kong buwangat. My loves. Grabe sige ikaw pagpasakit ako miyoy. Sorry na ko, di na to nako usbon. Di nangin mausap kay lingo ka daobin yung balay. Ang dito man. Si Mama Rolos barangay Huligda. My love. Inana takakalap karon di mo ingon-ingon na how dare you? Please leave me alone. Inana lang ka sayon para nimo my loves pero sulti anti ka love kay tika kay mura kag exotic. Nayabag na. Sa man ang isotik. Igsoon sa itik. Yan na, kagiti. Igo kas tamparos buanga ka. Ayaw ko ginanaan, Mary, please. Let me explain about it. What? Ay na lang, malangay ta. My loves. Nakot pangutanan nimo. Go ahead. Oh, matagap ng bata ha. Di, pangilkil pa. Uy, magbugkos ng buhok niyan. Duha po makulot. My loves. What? Ay, katawa. Dito bayran buhanga. You know what? Wow. Sorry! Talaga totoo tayo. Nakainig na kay. Talaga totoo tayo. Nakainig na kay. Pagkaroy. Go ahead, my love. My loves. Kalain mo, My love. Suma, ako'y kakurang ng mong ipon. 30 mila! Sorry na good. Parang ipunan. Sige na good
isulti mo. Karon nagpakiloy ka, nitawag na kong my love. How dare you? Bisag inali lang mga klase nga tao, bisag pati ni sinyo banalol, tagay lang may krispito, kontento lang may. Sorry na lagi naka-realize na bito ko nga sayop akong gibuhat sa una. Parang mo suyog ka, o dili sayog. Bisan magsayog kami. Ayaw, pirmiha. Ano man? Tungod kay bisag may batimig na, pero namin kasing-kasing na masakitan. Sorry ha. Diritso ami, uwa may gusto na mo kay okay rin mo dawat ng batig na o. Muna akong history na inatay, litse. Wala ko masokos, bagong gano'n. My love. Ayaw na lang kasukubin. Nabi ako isulti. Importante ni mo. Unsa man ame. Ready na ka? Oh, go. My loves. Oh. Mabdus baya ako. Mabdo. Oh. Kaluwis bata. Magkalapok na. Ikaw mang gusto. Dilito ako. Ikaw lagi to. Bana tumang sini. Dili ay paghikap na ko nakana ko i-shoot man ni o. Dakog kang gogo. Nga naman. Ang pare ito. Joke ra. Masig ka itong manindahay kandila. My loves. Hinom di oy. Sige na good. Ay, ayaw ko pa na ami. Ay ko pa sa liga nga ako inidawat na. Ikaw lagi to. Narangin na tayo gaduldulo. Kamoy gadu gabi amaw. Saan mo magmandos kumaman tayo anala. Anak man good gabi eh. Yaw tira gabi ira mabdos na. Oh. 3 months. Ha? 3 months. Tuimang. Ano ganda na kalendaryo? Ang lang shit. Please me, tagay ko space na makainok to ko madawat pa tamundo. Gabuha. Ha? Bapaha. Tagay ko gigayon mi nga maka-realize ko okay ba nga dawaton taka. Ano gagubot mo tihay? Basta na magsinumbagay rong. Supong nag-ibot yung wang. Tagay ko space me. Gumamang ka ni mo ganahan, my love. Sige, tagaan di kag space. Please, leave me alone. Give me a space to think about all the crises in Yolanda massacre. Basta lakaw, bahala ka dahil. My love, Ilumoy, muadto na ka. adili, dirira ko puyo. Yabaga. Adto na ko. Adto na jud ka, my love. Ano man, naipliti na. Adto na ko, my loves. My love, Ah, hatod ti kabi. niyabag na unsa mo, minatay. Muisnak na sad ka. Di ala ka. Paunaw na sa ko, May. Goodbye, May. Hey, hey, na jud mo mga laki. Basta manguyag na ti absi kayo nya bitog mo germ. Hindi na mo makukun basta mo mabdos. Nasa niyo kung bata-bata to, Rags! Ma'am! Yung pagdali, diha! Paabot sa ma'am, kay nagtagay may diris loyo. Dali ba, uno? Hapit ako mahubog. Hapit na ka mahubog! Pag pinaabot sa dungag, wag iniabot. Pagdali! Paabot sa kay nalipang pako. Nalibang ka na sloyo? Ang CR diri ba, bisag gidakutan pero tapan. Awan? Yung CR hospitalo tawan. Nga naman! Naitay pero way tao. Kabaw ko kinsa tong nag-CR. Kinsa man. Di na lang ko mutugan, uy. Nga pa di ba, bisag siya. Hoy! Dali, diha! Paguat! Pagdali ha, galagot na ko tragsoy! Inainaya ko, isog ka! Isa na yung sokol ka! Nangutana ra. Yatis rin mo. Ikaw na bata-bata mo sukog amo ha! Ikaw say amo, musukol ng bata-bata. Dali ha! What? Sabani boy! Sabani, gauwan oy!
Manong sabang kay ka? Kisa may di maglagot ana nga nagpaabot kong isot ni Uli. Hindi naman ganahan. Kinsa may mo bana? Bisi isot. Bala ni mo si isyot? Hala, kusugas bagyong udit. Nga naman. Hasta imong utok natuyot. Kagwapa ni mo, mamana kag inkanto. Kagwapo atong isot. Tanaw na ba ito? Mura man itong tighawas. Talos mo yun. Tigbana ni mo. Bana to na ko, pinangga to na ko. Sabay ay! Mura bito siyang exotic na. Mas baba ko niya. Kung siya exotic ako, elastic. Musa man ang elastic. Ilaga sa plastic. Ay, paminaw, makalibog kay mong dako. Ngano lagi? Kisa may di maglibog yung mga babae, ang kilay kagisan, iniguman, drawingan. Ay, salty ante ka to rag. Kilay is life. Sabay di ay! Ang mga kilay, makalibog na na. Nga naman. Ang murag babae. Murag babay. Tanaw mga babae, maligo, portindugaya. Pamik-apa, portindugaya. Pero pasilusa, porting paspasa. Hoy, hoy, hoy! Tama. Tama. Natural na nga magsalos ng mga babae. Kinaanan na kapinangga ilang partner. Kamu mga babae, makalibog, labi na na pista, patak ka nagsulob. Nga naman. Pag sinina og mubo, mag-short og mubo, niya tanawon, masuko. Kasi mo di masuko. Kanang mga laki ko sa kay manuto. Kamu mga babae, tugatugag, igak-igak, magsigig inat, maryog, burikat. Hey, iunan alam mo makadagsulti sa mga babae. Kamu naman mga laki, mga paasa kayo. Hoy, koreksyon, kami mga laki, di mi pasa. Musa ba ninyo ha? Problema ninyo mga babae, gikira gay mo, muasa dain mo. Hoy! Lagi. Nangutala na ba tong mga ulitaw din? Ikaw ba ko na kong asawa? Asawa di ko ni Mike, kadaot ni mo. Ako, daot. Daot. Wala kay kwenta. Manig daota na, kay tuloy tuhod. Buak na yung tinuha. Hoy! Tanawan ko na yung lawas, oh. Ang ano di ay? Huwag pa'y dughan, murag tuod. Aba di ay, hindi ka ginahan ako. Di ko ni Mike. Kamu mga babae ba, mga himilion kayo mo gwapo. Natural. Isyo ko nagipitig sa kundughan. Makayano lang kayong sulti, ma'am, kaya di mo ko ikay nasakitan. Ano ba sakitan ka? Maghilak-hilak di ay. Kisa may di mo hilak, bata-bata ko dinidugan akong naibog ni mo, naningkamot ko, pero wala mo una-una ang akong mga effort. Hoy, hoy, hoy. Hoy! Unsaan man tani mong effort kung ako na nakoy bana? Mao lagi, magkaalala ka, ayaw ka suko nga naibog ko ni mo, huwag ikaw masuko, huwag ka maibog na ko. Ay, Tarsoy! O sa tayo pagtuon mo ng relasyon, Nescafe kay 3-in-1? Sama di ay, nga na na. Ang tinuod nga relasyon dapat stick to one. Oh, lagi, pero kung maingon ka nga di ka ganaan ako, magkaingon ko kinabuhi unfair. Ano naman? Tanawan ko ninyong tanan, no? Pariyat ang duwa nga natin kasing-kasing, pero dilita pariyat feelings. 20 to 22 na, wag mo ka wag ka malipaw, sigot hugot. Why yung sugot-hugot? Wala na! Isali ka luag na ni mo. Hoy! Kung di ka ganaan ako, ma'am, amabatanon, makarelate kayo. Ano naman? Kung pag-ingon ni mo, di ka ganaan ako, murag ang kanta ni Bambo. Kantang bambu. Sinong sawa? Sinong galit? Walay kita, pero sakit. Ay, ano siya abnormal o? Lagi! Day! May pagbuundang lang ko din trabaho. Ano naman? Kamu masisot mo iba na magtiayon. Ah! Buundang lang ko din oy. Ano lagi? Mingon na to Sir Kari, ang presidente sa San Vicente, patamnon kog lupi. Patamnon ka glubi. Kinalamba man pagbagyo, ang sweldo, 20,000 ang punuan. Dako agud. O di ko mudayon. Ano naman? Unyara ko ng sweldo, sunod bagyo. Nahala ka mo trabaho, ana. May pa si Kapitan Inday, ka ng Kapitan sa barangay. Ah! Magtukod og putri, kitang duha mo'y hayron. Mabila may sildo. Kuan, 20,000 ang oras, pisong simana. Inurot ta kay barator mas mana. Hinunas ng tao. Kita ang duha mo'y hayron. Kaya usay buhaton. Ikay mo ngaan, ako'y pugaran. Hoy! Simple mga buhaton. Usaon man? Akong itlog, imulumluman. O di ilumluman, di mo pusa. Panalitan day, malakag bakuna. Mana fully vaccinated? O kini ako, panalitan, bakuna ni. Bakuna na. O ano yung mga itudlong dagom? Yay, ganaan mo pa bakuna. Hoy! Kini ako bakuna, di man ni Pfizer, Unsa man na? Unilever. Wa man ni first dose. Second dose lahos. Ay, second dose. O say na. Ay, handos, mabdos. Kinahan na to, may. Hindi ko ana ay. At lang, di ka magpapakuna. Dili. Hoy, nindot kini ko bakuna. Nga naman. Mga babae, paglinya. Wa ni hilanat, Usay na. pamaol. Pananglitan kini ako patay. Kanang imuha patay. Pananglitan ha, patay ni. Patay jud na. Patay lagi. Yan yung nang giyug-yug. Masing mabuhi. Ano si kini mabuhi?
Yang mabuhi, kagawantag. Pananglitan na na. O pananglitan. Balik, kini ako patay. O patay. Atong ilubong. Lo, lubong. Ang minatay ilubong yun na. Nindutag lubganan. Bugdo kay Pansun. Ilubong dali. Hindi ko ano ay. Nindutag kay kong minatay. Nga naman. Bagay kasi mong lapida. Ang lapida, buak. Ay katawa ka dito, bayra. Ato ning ilubong? Oh. Di ni ilubong? Ama to, Sir Kare. Sir, di ipalubong, mabaho ni. Ilubong ka ni mamoy, kaya di na ba ni pwede i-cremate? Nga naman. Akan sitas bayad. Nga na lagi. Gamay ranig abo. Ilubong ka ni. Hindi ko ano ay. Nindo, tataglob nga na. Nga naman. Dual SIM. Hindi dual sim. Takilid. Oh, pwede luyo, pwede tubangan. Ilubong di ba? Hindi ko ano. Kaya shoot akong gusto. Katoy mong ilubong? Dito pwede. Nga naman. Kag dagway. Ganahan ko ato. Dito ka ni. Gay kahit-hait. Oh, nito to, hait-hait. Mura to ka ng kasabihan. Saman. Walay bayot masakitan. Kung. Ang tumboy manghingupot. Hay! At to labos mo ay. Tawag ka tong bana. Kisingas mo bala. Isod. Iso ka. Iso. Hinaya ko. Inom di ay. Kung masuko ka, hinaya ko. Undanan na mo sa suko. Ano mo di ay? Stop! Bugo. Salingan. Stop. Oh, bugo san. S-T-O-P. Stop. Bugo lagi kan. Sabit, basa na. S-T-O-P. Ang kanang O. Basta English. Magbasa na A. Sa to pa, ang stop mo stop. Ah. Ay ko ina ang go, muga. May problema ninyong mga babae. Mga naman. Mas gipatayan pa ninyo ang amo ang spelling kaysa amo ang feelings. Hoy, hoy, hoy. Ato ka ang bana. Paguhan! Pagtala. Matuto ka maghintay Hindi. para hindi tayo may... Atuan ka. Tuan ito. Ay kung gisgag-gisgagi ano ha? So may ilis nga. Sabi na ito tong bana. Huwag yung maging duhay mo baba. Paitan ni siya na pa'y gamay, bunog. Sa likaduhan yung baba o nakagabaan. Sa likaduhan yung baba. Saan ba? Pero mas kusog, may tingog. Nga naman. Manamit microphone. Ato ka tong bana. Paguhat! Magdali. Tuwas mo yun, ikaw, bingka. Bingka? Oo. Namo ko'y bingka na rin. Ningat man si Sir nga, ang bingka ni Zini, humot, imo, baho. Ay, nga na siya ko. Balik lang akong pahumutan. Humuta din na. Humut na. Simuta ko ko. Yan na si Siyok, inakos mong asawa kay ang bingka, lupya. Bugdo manggot. Hugdo day, Oo. kay kapa ko. Hoy! Iyon siya, ang imong bingka, dako kay liki, murag sapa dito ospitalo. Nya imo ha? Ang gamay manggot. Kamay nagliki. Tusok nun, be. Yan, sa badiyaw eh. Atuwa ba? Ato na lang, koy. Magdali! Paguhat. Pero bayon ti karon. Ano ba yan, eh, bato? Ogo ka, ito na ni mong tayo. Labayon ko na, may bato. Ang suga diri ba, ibalang si sunod tong iga? Ang suga ba, way klaro. Kailan? Yarang siga. O, imong agtang suwaw. Day! Hoy! Babalik ka kung bana! My loves. Dali, my loves kay mangod, mang laro. Pagbuhat kay naninda pa ko kandila Chris Loyo. Nasinog pa ko day. Pagdali, my loves kay. Kaluyan mo Ginoo. Kaluyan niya. Hoy! Hawa, litse. Tawagan ako. My loves. Ay lagi paglablab te mangibaw ta kong balibo. Buhol ba? Ilom di oy. Yan na si Turag sir, ikaw ko nakagbingka sa layo. Ila sini. Unsa may ingon niya? Dako, gamay ko ng bingka ni Zeni. Dilay dako sa doy. My loves. Murag buko pay. Ano good? Ilom oy. Yan naman ka na kung mga yung kag space. Nana kay answer? Na realize ta ko mi nga. Isa kang tukado mo. Atay bilang tukara eh. Isa mo. Dear Taro. Sabar ay. My loves. Ilom mi. Please leave me alone. Ayaw pag-ingon ako. Wala. Naka-realize na dyan ko nga.
Umanong tanan niyo eh. Kita lawar ko lang ako ngayon kag nanay gipitix ko kasing-kasing. Di mo na akong ilisan. Oh, diris to mo, ilisan ta ka kalain. Dili ba, ilisan ako ni mo. Kami na kong ilisan ta sa nina, diris to mo. Wala na ko ilap ni mo. Ah, babuha Batiya, hoy. Dili na siya tayo kaganahan ako bisag muluhod pa ko sa imong atubangan. Muluhod ka. Oo. Karon mo kita, demonyo ludhan. Kano sa mo na santos ni My loves. nanay gipitix ko kasing-kasing. Asa man ana? Gapandong-pandong ngayon na siya. Kanang di ka tawa? Tago-tago pa, nagtuog siya lang. Ano nila ka? Ni uli. Hoy, kumita ka, hoy. Ako'y gibiyahan na po na yan, eh. 58, nasa ka, hoy. Joke na to ba? My loves. Nanay gipitig ko kasing-kasing, me. Naabin ha? Gatanaw-tanaw man na siya. Asa may color siya sa nina? Huwag man na magsanina. My loves. Tawag ako na biyog. Tinuod ba dyan nga naa kay uyab diri. Di ka masakitan. Dawato na lang. Di na dyan kaganahan ako. Pero siya gipitig ko kasing-kasing, me. Siya nagdawat ko pagkatao, kinsa ko. Hindi gawat mo sa pika. Bisag maninda pa sa tubig. Diantos ko niya. Asa sa gaway. Ginatay, di ba? Tagod. Damay lang tatalahan eh. Kanang kita-kita yung buwangan. Siya gipitix ko kasing-kasing. Ganahan dyan ka niya? Gusto ka litok ko na ko yangan. Tawag ako na be. I love you. Basing masakitan ka. Dawat ko na lang lagi na ako. I love you, Pablo. Imo na tayo kong ilisten ni Pablo, my loves. Bisag inana, tubig lang yan, entang. Bahalang mga basa, amin duha. Sa dyan itik sa imong dughan. Nagko ay income day kaya ang angkat na, jeez, ra. Kaya pila may baligyan niya. 20 ito na. Nakuha ginan sa Asa to nilatay. tago-tago ba? Nakita ka naman kasi yun. Siya, gibitix ko kasing-kasing. So, saan na malangin naman? Tanawa ko naman hindi na booking. Iyatay lang na sino. Kay gauhan na. Pero pasaylo ako kami, hindi ako kadawat ni mo may. Dili na dyan kaganahan ako. Pasaylo ako pero ikaw na yung baalag dyan sa kadugay panahon pero wala ko kadisgrasya ni mo. Ang maamang ka na may loves, mangita na lang kong lain. Ikaw bahala ka na may dagang maninduhan, manindahay sa kandila di alaki. Talo rin puhunan. Pabilo rin puhunan po. Please leave me alone. Get out of my life. Pag-aagnaw, natay. Pasaylo ako may pero muli katusayan ako kanay katapusan kong kita may Ano siya man? muli na po. Muli na ka? Uli na po may.